ato di siya isuludaan. Puno na kayo mo na inyong makita na puno na kayo ang popcorn. Ano na isa kay nga na ano tanawa. Ano? Tanawa na popcorn no? Ay nga na proper way yung pagkaon popcorn. Lili, daghan. Ito lang. Hey. Saan na? Sa usala. Suming adlaw cool. So buhaton na naon sa may camera. Goods ra. Oh goods ra. So to buhaton karon magimotawag kuan popcorn. So gamito na to ning gikan sa Middle East no nga appliances nga minerales tanan mga lang nanapon sa ni. Kini oh. Kini oh. Kini siya machine ni, washing machine adi day popcorn maker din ni day. So gikan ra ni sa kanang Middle East no. So ato ni testingan na to para matraya na to na. Ipakita sa inyo ha. Naman siya yung manual ano yun para di mo magkuhan kung unsaon eh. Nara. Butang na to dire. Sibo na to gamay dire para malandagan. So muna siyang purma oh. Kira mo siyang purma. So mo ni siya nga machine na to gamiton karon. Kuan ni siya kung magluto kag kuanan eh popcorn. Dili na siya need nung maputak oil unsa pa na diha klase mga minerales. So imo ra siya diretso kay hangin ra kainit sa hangin mo makapaluto sa ihan mo init. Diba good ra kayo? Simple kay ni. Pinakaw na buhaton. Sa may pinakaw na buhaton. Tama. Siyempre extension wire. Matik na na. Kaya tura na siya isaksak. Tara na kayo na. Kaya naman siya isaksakanan din rin. Naman siya switch din oh. Kuwasa ang kuhan dito na consistent to si Zarin. Tignan mo mama mais. Corn ba corn? So ako ipakita sa inyo ha. Thank you very much. I will able. Lah, system ko. Ano lang. Yan na ha. Kinahanglan siya og adapter. Gamitan na to na siya adapter kay Napod mo? Ano lang higit sa itaodan, palihogan. Kay magisod ko. So taora na siya adapter para masaksak na nato mismo sa kuan. Palihogan na siya extension. Ato sa naisaksak naka-off na naanda. I-sure ninyo nga naka-off na daan so larang shoot ko. Naka-off na siya. Kasi isaksak dire. Yeah, pakita sa nato lang ba. Naraang ko ano? Mo ang sana mais. Open lang. Ka-open ka. Ya kini siya diri sa ibabaw. Mo ni silbi niyo hang sudlanan no. So ang sakto gid niya ani kung mapuno ni siya nga kining sudlanan, mo na siya ang exact gid nga dapat nimo maluto ani. Dili siya masubraan kadaghan ba. Until makuan ra siya. Mapuno hinay-hinay lang. Okay. Sige pa lang ko ang paggamay. Na. Sa ha, gamay lang ana. May gamay lang alan tagot. Sakto na lang. So ingani kadaghan na kini siya. Nya mo na ni siya nya. Butang na to na dire okay naman ni siya buslot. So automatic ni siya mapadung dito sa ilaw mo makita ninyo dito. So mag-spin man na siya dito sa sulod. So ato di siya isulodaan. Sulod na daan. Tinibalik rin naman siya kay magtaklob. Dayon, naka-ready naman. Hapit malimtan ng sulanan. May gani kaya nga ako assistant nakahinumdum si Zarin. Sumom ni yung switch, no? So, dapat so, ang nakanindot ani niya kay diri nga side, oh. Iniglupad sa popcorn. Mulugpot ng popcorn. Automatic siya mahulog dire, oh, niya. Magbutang man ka og dap planggana dire. For example, kini, oh. Kini siya. O, niya na. Excited mo kayo niya ako. Assistant. Hindi na ang tanano, nakaandam na to ang kuhan, sulanan. Dire sa luyo.
Simur na siya dito i-on may baon minimo kay nimo linya on na siya. Tingog na siya ang kuan. Kabuton lang na to. Buto ni buto. Lulo. Kana siya na mo lupad, normal ra na siya kay sa ilaw man gud uban magkuna de mo na nagi mataga kanay pero sige lang kay gamay ra na. Na makita niyo dito. Nana ay nabuto na ay. Pero normal ra na siya nga mga hug ng uban. Na nagtuto ng uban dire side para makita ninyo naraw mo na siya ang mga nahitabuan eh. Dire sa sulod oh, mo na siya. Automatic rin na siya hagbong niya oh, sa para sa inyo nakita no. Automatic rin siya manghulog. Ano? Puno na kayo mo na inyong makita na puno na kayo ang popcorn. Ha? Dito yung kay murag na puno na hapit. Pero natagak na sa iya ha. So inyo nadungga ni turn off ra siya no, so automatic ni siya nga mo power siya kaugalingon kung wala na mo pop bitaw o kuha na tanan okay na. So di gini nyo kalimtan ni guman nyo gamit, so turn off na to. Nya ibuto na to ang saksakanan para safe. Dapat inyo na gunitan na kay init pa ni siya. Kini na diri sa sulod, pwede ra na nimo yan na nimo itaklid mo na matagak ra mo ni siya. Matangtang ra po ni siya. Pero init manggot. Siya mismo matangtang rin siya, pwede rin itangtangon niya. Tanawan nyo ha. Pwede rin siya matangtang. So muna inyo makita diha sa dire. Pwede rin din ninyo na ano. Pwede rin sa ginit po nito. Ang hugis mantag hapon. Pwede rin eh. Ano, ihuwad ra yan kay bugnaw-bugnaw naman siya. So, naro. Wala na lang. Tagak na tanan lang o pa. Wala na. Law man di siya luyo. Na. So inyo makita ang lawom gid siya no. So ang sukod ani niya, kana niyan. Puno ni siya no. Puno niya. Mo ang sukod niya kini, mo ni sukod Gamay puno na siya kayo. na. Nipis. So nga mo buhatonan eh. Amo lang ni balin dire kay murag di man ni makamix ani niya. Butangan na mo og kining pwede siya butter o di ba margarine, so inyo lang butang dire din powder dayon. So amo sa lang ibutang daan dire sa dako nga sudlanan para Hindi ra po na po pwede ko tong sugar bitaw nga melted siya ano to eh. so butang-butangan niya. Syrup guro yan na loy. Oh, gamay-gamay lang. Oh, gamay lang kay ikuan lang ni may bali lang ko dayon. Nya balihon. Oh, at para ma-apil ko na uban. Ay, nagyot man. Para mas makapilit ko siya ga. Pero kung ganahan mas akong dag butter magud ang lami pod ani. Oh, nga mo gibutang kay ang available na mo kay margarine raman. Ay, lami ba kaya pod ang margarine. Manani loy. Ganin lang oh. Nya. Kini dayon ang sa gamit ito nga quadre cheese be. Kini nga cheese ang mo gamit to pero depende ra sa ninyo kamo na ibahala sa inyo ha. Ini sila i-shake no. Meron mo siya. Oh, tama na. Tara na. So muna ni siya oh. Nya. Para makuan tato din. Istingan din nato ayan na. Wala pa, wala ni pulot. Yummy. Good kay good. Yummy. Kilawin naman ni kulot na. Ya, kuyawan pa na anak ka dito tinuod. Jaman good. Yummy. Gawin Goods naman ko na. natin siya. Binambig pa. Oo. Good pero kaya? Position loy. Na, Good. what can you say? Good. Oo. Nga na pagkaon popcorn no na isa kay nga na ano tanawa. Ano? Tanawa na popcorn no. Nga na proper way ito pagkaon popcorn. Lili, daghan. Sa isa lang. Ha? Saan na? Hindi. Hey. Saan na? Sa usa lang. Ay, dami na lagi. Sa usar dai kuno dai
Ingon si Zarin. Pero isa iya ako daghan nga no. Tama din na daghan na. Good. As you can see, tanawa oh. Grabe Zarin. Oy. Panghatapod lang. Grabe. Oh, Ah, salamat. Dugang eh. Mana. Oh, kana. Hapit na mahurot to. what? You wanna eat? There you go. Nom. Go to the what? So, rin lang tama na to ang video, no? So, magkita na po tayo sa sunod na po niya video. Popcorn time! Go! Ito. Bye-bye. Ah, sige, ikaw, be. Ina nga. Bye-bye.